Naay mga phrasal verbs nga pwede natong gamiton kung maghisgot tag pakigrelasyon, whether about friendship ba or sa mga relatives or sa gugma-gugma. Get along. Magkasinabot kay ganahan sa usag-usa. Pwedeng magkasinabot as friends or magkasinabot kay nagkagustuhay with feelings na. Example, Mariz and Carlo get along really well. Nagkasinabot jud ni silang duha. Fall for, nagkagusto, nahulog ang loob, matud pa. Mao na maingon ta, na fall man ko sa iyaha oy. Ang complete phrasal verb ana, na fall for somebody. Fall for, dayon name sa nagustuhan. Example, David fell for Jessica the first time they met. Fell kay past form sa fall. Nagkagusto si David kang Jessica unang kita pa lang. Ask somebody out or ask out. Nanghagad og date. Maybe nanghagad tan-aw sine adto sa park, suroy sa baybayon, dinner, tan-aw concert. Basta kay